Gibutang na sa Alert Level 2 ang Butuan City. Sukad nga nihunong ang pag-ulan kagabi, niubos na usab ang katason sa tubig sa Agusan River gikan sa 3.30 meters karon ana sa 2.65 meters. Balik sa trabaho na usab ang mga public offices. Isuspindi pa usab sa DepEd ang klase sa pipila ka mga tulungaan nga ginagamit nga evacuation center. Gibaha pa usab ang pipila ka mga lugar sa sentrong bahin sa syudad o ubang kabaranggayan nga duol sa Suba. Gikan tuhod pengon sa hawak gihapon ang katason sa tubig baha. Ubos na karon, no, alert level 2 na ta karon. Pasabot niya na ongoing ang relief operations, no more evacuation, tapos continue ang monitoring o staging sa calamity. Luyo sa maayo na nga panahon nga nasinati sa Dakbayan, nagpabilin paghihapon ang ubang mga evacuate nga pamilya sa mga evacuation centers. Ang pamilya ni Reynold Aligsaw gipili una nga dili sa mopauli kay tungod kutob pa sa hawak ang tubig baha sa ilang lugar. Taas pa kay tubig dito sa mga nga di pagi matamakan. Sa pinakaulahing disaster monitoring report, mukabat na sa 15,875 ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha og 8,160 ka mga pamilya ang anaa sa evacuation center. Samtang usa ka 2 anyos nga bata ang nahitalang namatay sa barangay Dangkias tungod sa pulmonya.